Hey, Chris. Ano man? Okay lingaon? Kuyog ta? Ha? Asam ta? Na may liga sa Pikas Barangay. Kuyog ta na kay. Dagan kayong guwapa dito. Sige. Wata ka kay... Mag-ilis ko ka dito. Tukuhan lang kong tao din bay. May dagang mga tagalayang barangay, bay. Na tanaw din yung liga. Dagang tao. Na. Ay, dito tadapit ay. Ay, dito kay landong kayo. Tana. Sige, tana. Dinita. Dali. May rin kay. Kita kayong magduwa, oh. Ay. Bitaw. Sige, bay. Bagi guwapa, oh. Hi, miss. Uy, go. Uy. Iya, di ka? Joy, ikaw mo lagi na. Kinsa may kuyog ni mo? Daghan mi, uy. Na ako mga gagaw dito sa unahan, ay. Mo ba? Ay, ila mo sa mga amigo day. Si Chris. Bay, Chris. Si Joy. Hi, Joy. Hello. Ha? Ganahan, Joy? Oo, bay. Gupahan kayo niya. Sure ba? Lagi. Tagi ko sa iyong number, eh. Wala problema. Ikaw pa. Nayara yung number, oh. Nahibong ko ginsay na nawag na ako. Ikaw din ni Chris? Ako yung taon, Joy. Di makag-number na ako. Nangayo ko ni Dudu. Wa ko makasamok ni mo, Joy. Mo man. Di man ako busy. Onya, okay ra ni mo kung mag-story-story ta. Ay, okay na, uy. Mas may istoryahan na to, gubat? Unya, kumusta man mo ni Joy, bay? Magsige na mag-story-story sa cellphone, ba? Ya. Text na istorya. May noon. Ya, sa may mong gilangayan dia. Ha? Ay, pagdugay-dugay, bay. Maunahan niya ka. Panguyabi na yun. Ha? Muari ka sa amo? Oh, Joy. Kana kung okay ra ni mo. Ay, okay naman. Kakong itag sa address, ha? Nakatultol gyud da. Sayo naman tultulo ninyo. Onya, unsa may ato ni mo ron? Ibaw na tingali ka sa kong tuyo ni mo. Nawag yung ko mahibaw. Kung magali ka makasulti gani. Sipatos ni mo. Mauwa naman hinuha ko ni mo. Uy, binuang rato, uy. Bitaw, unsa di mo tuyo, Chris, nga niyam gyud ka sa amo? Mangayab ko ni mo. Ha? Itaw, mutugan ako ni mo sa tinuod, ha? Katungo natin nagkita. Wala ko makatugog. Tarong nga to, nagsige naman ko guna-una ni mo. Chris? I love you, Joy. May chance ka ko. Kuning ang tikagwa. Oh, Joy. Uy, nagguba biyang na akong... Tarong mo. Ano, naghiwi di ko man. Seryoso ni ako, Love ti ka. Bitaw, Chris, uy. Ganahan sa kunin mo. Kung mao nga, uyab na ta. Oh, Chris. Ako na kang gisugot. Salamat, Joy. Recorded by X Thunder Gaming. Congrats, bay. Kay uyab naman day mong Joy. Salamat, ay. Ang pingi ng amiga na, bay. Ay, yung tao nagpasakit, bay. Hindi ka naman hitabo, bay, kay love ka na ko sa Joy. Ako ni surprisahan si Joy. Ako siya nga tuon sa ila. Nga, di ko magpaybaw niya. Nga, ako siyang dadan o buwak o chocolates. Wa dinis Joy, no? Haim days, Joy, tita. Wato bago to siya siyang amiga. Mau ba, tita? Ipalihog na ako ang hatag ng buwak o chocolates ni Joy, tita. Sige do. Sorry kayo, Chris, ha? Na-timing yun nga. Pag-ari ni mo sa amo, naamila ko sa akong mga amika. Okay na, Joy. Onya, nadawat mo ang akong gibiling na buwak o chocolates? Oo, Chris. Salamat di ato, ha? Ikaw, good. Joy, ugma ba? Domingo man. Unimba ta? Sige. Ako lang nga anahon sa inyo. Sige. Papaabot ko ni mo. Uwa din si Joy, tita? Wa man dong. Hain di siya, tita. Naaman to'y nanawag niya, iya ko tong amiga, musimba ko no sila. Oh,
Unsa? Nga naman di ay nagsabot mo? Muani ka? Nagsabot mo kung gabi tita nga. Manimba mi og ako siyang anhiyon din sa inyo. Na nakailis man dayon to eh. Pagpanawag siyang amiga, nilakaw man dayon. Wa mo kay klaro ikasabot eh. Sorry, no good. Maayo gud kayo natong sabot ko nga manimbat ah. Yan, nikuyog na hinuon ka sa mga amiga. Ready naman ko ato. Unya, kayo pa man ka maabot. Mao to pagpanawag sa kong amiga, ni Kuyog na lang ko niya. Kay, padung man sa tiyan mo simba. Sorry kaayo ha, Chris. Okay ra. Kila ay mahinom ko din sa amo eh. Di sugo na mo adto silang Joy eh. Kasi tuwa na sa tuwing ang amiga. May pag muadto ko silang dudo. Arong malingaw ko. Oh, Chris? Niya malagi ka? Laay ko sa bahay eh. Mga suroy na ka din sa inyo. Nga rin, may lakaw ka? Ha? Kuan, wa man hinuon, bay. Unsa mo ka bay? Anong marang ka kuyawan? Ha? Wa, uy. Kuya, wa. Sure. Tawtar ko na akong likod. Katul kaayo. Joy? Chris? Nganong niyam ko silang dudo? Aha? Kuan? Kadito, kadito. Unsa dong akong nadungog? Be? Nagbe ka ni Dudo? Oo. Unsa buti pa sa buti ni bay? Bay, sorry kay bay ha. Uyab mo ni Joy. Unsa? Joy? Unsa ko ni? Chris, pasaylo ako. Pero wala ko mahigugman ni mo. Unsa? Kumaw na? Dili na imong amiga ang permi nimong ikakuyog? Si Dudo na eh? Oh, Chris. Kaya malipay ko kung siya akong kauban. Makasabot siya na ako. O magkasinabot mi sa daghang mga butang. Kinuha ko. Bay. Pasaylo alang ko bay ha. Ang tinuod bitaw bay, dugay na kay kong ganahan ni Joy. Nangitalig ko sa akong panahon bay nga masulti na pa rin nga akong gibati. Ug parehas din sad mi og gibati bay. Hinaot bay nga makasabot ka na ako bay. Usbon ako, Chris. Sorry. Pangita na lang og lain nga tinuod nga higugman nimo. Joy! Sa pag-uusap natin, halos walang kasing sa puso. Wa ko magdahom, nga akong uyab. Maadto pa dahil sa suod na kong higala. Sakit man, pero kinahanglan nga akong dawaton. Kaninyo, Dudo o Joy, manghinaot ko nga malipayon mo sa inyong relasyon. Di nilang ko to. Daghang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalan taagi ni Chris nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayon kita ngayon awit nga dikawan nangako ka sa ibalang tinupat.